Iwa dia. O diretso lang rin mo pa. Di, iagi lang dia. Ano man day? Diretso lang rin. Pwede na ako mahasol ba? Di, iagi lagi dia. Di, para ma-sterilize siya. Naglibog na ko nimo pa ba? O diretso lang din nimo dia. Ipasol-asol pag nimo oy. Diretso na lang ko na dia pa. Bagulol ba? Laing kayo ba? Ilargo o. Walay ka view. Laing kayo. Dali na kayo mahurot. O kana, hindi ko na lang na. Naglibog na gid ko nimo ba? Pang, Ah. kanang undangi sa imong trabaho pang bin ako'y tuyo mo kang ba? Ako'y istorya nimo, importante Ako na kayo. tiwas na ni. Nasa na ron ba yan? Saan na? Alay sa diri pang bin. Ha? Ta magstorya. Ano good na good? Kuan ba? Ano ta ko'y istorya sa imo ha kung okay ra sa imo ha. Saan na? Kaning Saan? kuan ba kaning maabot akong kuan, tong anak doon nakatunguna. Anak. Saan na? Katong anak na ko tong una ba, tong babae na ko. Ay, katong anak. Anak sa... Anak. Katong anak ko na kong una pa na akong naminyo anak ko, Ay. wala mi nagkadayon. Itong anak ninyo ni Koan. Oh. Jik. Kaning kuan ba? Gusto siya mo adto diri ah. O ano di man yung panton? Pwede ba? Kay wala pa man siya naminyo niya, gusto siya musuroy diri dalaga na ba ito. Dugay na kay may wala nakita. Talaga na siya. Nang gustuhon po nako kay gimingaw na kay ko ato niya nga kuan mo lang mga kung permiso nimo kung okay ra ba nimo. Nga dalo na ko siya murag kung baga ba diri lang sa siya magstay sa balay karang para po koy katabang-tabang diri ag hinlo, ang hipo sa ning balay magatiman sa inyo ha. Kung okay ra nimo. Ano di man good nga. Silbi, anak ra mong gyapon ko. Although dili na ko siya dili gyud ako yung amahan pero anak ra gyapon akong pagkuan anak niya eh. Dalaga na. Dalaga na to mga disi utso no urto disi nuibe na mga dugay-dugay kad pud wala Dalaga nakita na ba. gyud di eh. Kano sa man daw siya balak man eh. Basta murag karon guro to nag-chat man siya sa kuan. Karon? Oh. Amayo. Hindi Bila ako- si pangalan na. Si kuan Grace ang pangalan niya Grace. Grace. Okay ra nimo? Okay ra kayo. Ato pa dali. Watan baka ko sa bana ni mama no. Excited na daw kay kumuha sa ilaha kay dugay na mayroon ka nagkita ni mama ba murag isa ka tuig na wa mi kita-kita. Gusto na ko siya makitaan karon. Okay ba kasi ang bana no madto ko sa ilaha? Kasi okay ra tingali tisingan lang sana ko. Wala pa pud ko kita na iyang bana ba. Pero karon makita na gyud ako unsay na nga na iyang bana. Excited na po ko makakita sa iyang bana ba. Kadumdum ra to diri. Kadumdum to imong anak diri. Kadumdum pero dugay na mo to pero kaning ron. At nga na lang dito, babae mo to kaning taasog buhok, nga payat. Nakainomdom to siya diri pero naglibaw mo daw kay daghang mga balay-balay karon at nga lang sa dito imong kuan ka. At nga dito be. Para naan po kay kauban diri sa balay. Para na kay ka ba mo silbi mo ra igsuon na pud nimo to. Pagulang nimo. Sige na. Naram kas kanto. Na kani basta babae nga taasog buhok. Wala lain diha mo tanar man nag-asa yang mama dapit. At nga dito ka. Dugaya to bataw kasi nangasaag to ba. Sakat mga bataw. Ma. Pa. O nino. Oy, ha? Grace! When I'm in love, it will be for better. Kumusta naman ka? Oy, Pero naku, kay ma- gwapa naman kaya niya ako. Kani, miss Lois. miss nagkiti ka mama ba dugay Sexy naman kayo itong bata ka. Ay, pang! Ay, mani Mo mo din niya akong, Ay. mo niya akong anak. may ngapon call. Kulay. Pag kuya lang kay Ay kuya. Kuya lang ma. Oh. Mo niya akong bana Nice pod. to meet you. Ako ang To meet you ya. bana sa imong mama. Mo din mo. Mo ni mo. Nani, Oh, nani nakay anak na ni ma. Kani? Mo ni among Mo anak ni. isa. Mangod na ko na siya. Baligsoon mo niya sa kamama nimo. Dugay na mi wa nagkita ning mama ya ka mga isa ka tuig na gid ya. Asa di ka nagpuyo ron ka? Dito sa kuan, Kansalan. Ansalan? Sa Davao man na, no? Oh, dito. Grace daw July. imong pangalan? O wa ko masayo? Oh, Grace. Grace. Nipilay na de ko ni mo ma. Ako na siyang gingnan ganyan, nanganghid ko niya nga, madto lagi ka diri kay basta Actually, hindi sa mukuan. Nagistoryahan na mi about sa imong karon. Wala gid palibak ni abot na pod. Kani kay miss na gyud ako sa mama ba mo.
Sige. Laag yung po diri sa inyo ha. Oh, pagkuhan, masa, padayon na. Ron, pag anda mo pagkaon mo kan. Sino ba? Pagana. Pag init og tubig. Suma ni mo soft drinks or unsa ba? Sanun sa lang ma. So kagwapa naman daw sa kong anak. Salamat ma. Dugaya naman. Di ba biya ko ni mo sa boy? Sanun sa lang ma. Pwede man tingalita makadayon mo no? Oo. Okay ra man lagi kag mansion ma oh. Oh, den. Tay pa. Pam. Ano man imong matapang? Ay, si Kwan ba pa? Dayon na. Oh, sige na. Dayon na. Pagpalit ito pagkaon. Bang. Tina. Ati man na sa diha. Pagpalit ito ba? Pagpalit itong mga pan. Ano na? Kupado siyang anak, uy. Di bitaw ko na kadugo. Diskartihan ko na wala sa misis. Nya. Teka, kuan na ba si Katulgon si kuan? Gika ko ini, Di ginagyan ba ni. gusto ko mo ilaila sa mga ba. Masito buta mo ba? Gani. Ikaw ron rin bagtarong na doon. Saan naman ang plastar ni mo diha na? Saan naman yung batahan Organ eh? ko ba? Time pa pang. Di ba gipakuha ta kag pano soft drinks? Dili lagi ko madto dia basta way kwarta. Kapano na ba kadi ko tagaan anak dia kay Ay, ikaw adto naku. dia kay ikumari gyud na nimo. Pila ra may pag-ingon niya nga ako rin mo bayad niya. Unsay kauno na ng bata ron niya? Ika pa nagbiyahe. Ay, ako na lang be. Tara ron, ubanta be. Ha? Ubanta ito magpalit mamuan tag soft drinks ug pan. Tara dali niya malit lang tag sudan ug pan. Diha sa kana ka. Ah, sige, mag-istorya lang sa amin si mga Oh, anak. diha lang sa mo. Pagdali ha. Lagi pag andam na diha mga pagkakuan kato. Baka no? Ikaw ang pinaka. Ano po yung kinamagulangan ni mama ya? Ah, iwat kasi mong mama, magpapa mo, naibugan ako ni mama ni mo. So, nagmana, yung kay ka, no? Salamat ya. Na-appreciate din mo among beauty ba? Ay, tayo sa iya. Nakita ang ikang mama ron. Muli, beto na yun. Wah, mabot ito si mama ron yabi pa lang. Binuang pa dari. Hindi, kon. Ay, kan di ba? sorry ka. By the way, kanang batanan pa day ka, no? Hmm, Kanang bata pa ka ba? hata pa kay ko. Kanang, ako mo pa day kaya, no? Ay, di na musugot si mama ni mo. Mo din gwapo to yung anak kay. Biyan, sarap og naong. Oh, gwapo og naong. Anak, liwat. Liwat ka mama ni mo ang kwan. Buhok ang niliwat sa kwa ato. Tugay pa kay to, kay kanas mama ni mo lang. Ayan, kay na. Nanaturong taon-taon, di ba? Abot na to. Okay, kay kwan. Natay, Kamot ni mo. Liwat yung kagkamot si mong mama. kani. Hmm. Anak man may mga kamot, mga Liwat yung kagkamot ni mama ni mo. flawless kay may mga Gani. ay, ay, masakpan tayo. Sapan tayo. Ay, sapan tayo. Yeah, ay, okay. Ha? Kirispeto, binakang mama. Paita ning Ayaw, kuya. Ayaw. Juan dire. Ug gusto ta mangutang. Dita pautangon mo dita mangutang. Pautangon ta karon pa nga watay kwarta mangutang ta dita pautangon. Ano ka? Ano ka? Ano ka bang? Ay, nalagot wala ko gipautang karon. Ug dita mangutang pautangon ta ug mangutang ta dita pautangon. Awa mo na. Nang ko'y kwarta dari ma. Oh, maka nangayo. Ay, nahiwata daw si Kwan. Ah, sige na. Dito na ito mamalit sa pikas tindahan. Ayaw palit niya. Kay mayroon na sila maningil o utang. Kapag Nya, kumusta man mo dire? tira, Tira, nag-extra na rin nila. Hanay ra mo? Malayo kay May gipang extra. karon na pud mo trato ng akong anak. Tara sa ipon rin yung kunin siya nga tinuod na kung ano. Putan mo po rin istapa mo, no? Oh, bukan. O, asa mo ko mamili daw. Pagpapa na lang sa kwata. Kuwan niya, Pagpapa lalaki, na eh. lang. Papa na ni. Papa na lang. So sige na. Kuwan na lang mo. Pagandam na lang mo dito niyo ito. Aray, nandun ka, nandun nam to sudan na tong kwarta. Dira lang ka sa kwarto kay kami ni mama ni mo. Diri na lang Dili ra sa may sala. matulog. Sige. Sige, susuyan ang kwarto ni mo diyan. Awa na diyan ron, dali na ron. Sige na. Muna Diyan yung anak. ron. Muna yung anak, ma. So una ni mo ka mama ni mo. Bata pa kay na. Sige na, sige na. Yan, ato sa pun ako si Kwan kay magsabot mi sa kung madayon ba to ang among silsilonon ugma. Ah, sige. Sige na, pag-amping dito.